Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. This, all of you, and eat it. This is my body, which will be given up for you. Okay, mga suking tigpaminaw, yan na ang ikaduhang bahin o hugna sa tulumanon ng bag-urang gibuksan. Tulumanon nga giuluhan The Woman I Love, kung ang babae nga akong gihigugma. Hinaot nga sige hapon, anak kamo sa kapiskay sa panglawas, aron andam kita maminaw sa mga mensahe nga atong i-share no ipaambit dinhi sa maong tulumanon. Gamay lang sa nga kanang pag labas sa unsay naisgutan nato kagahapon, alang po sa mga karon lang yun nagkapaminaw, no? Kadtong wala kapaminaw kagahapon, no? Sa atong pagbukas yun sa maong tulumanon, yuluhan og ang babae nga akong gihigugma. Maulagi atong napasiuna kagahapon nga tingali ang uban ninyo nagunahuna nga ngano man nga ang usa ka religious program giuluhan man og ingon ay ana, no? The Woman I Love. Umandayon mahuna nato ulagmit nga tingali may labot na sa istorya mahitungod sa gugma sa kalalaki ug babae. Di ba? Pero lagi alang niadtong nagtuon pag-ayo sa Biblia, ang kahulugan sa babae adunay duha ka matang. Babae nga nagpasabot sa atong inahan sa pagtuo, Santa Maria. Ato laging gikutlo kagahapon ng San Juan Kapitulo 2 tuling 4 di ng atong Ginoong Jesucristo mismo. Naghiskot, nagtawag
siyang inahan og usa ka babae. Ug usab ang simbahan kung katauhan nga mga tinawag o mga tinubos sa atong Ginoong Kristo gitawag usab og babae tungod kay gipanag-ing lagi ang simbahan o iglesia sa usa ka asawa. Di na nga itong Ginoong Kristo mao ang bana. So dunay kanang gitawag nato kining bana o asawa nga relationship. Panaghiusab ang espirituhanon. Ang iglesia atong nahibaw-an nga gitawag og mystical body of Christ, mistiko nga lawas atong Ginoong Kristo. O man gani kagahapon atong na hisgutan nga kung doon na may mahimong matabang ang mga santos, dili na ito maisip nga kakompetensya ang ilang nahimong tabang sa atong kaluwasan. Kung ingno nato nga sila mga tigpataliwala unya si Kristo mo ibugtong tigpataliwala, dili nato isipon nga mudaghan ang atong tigpataliwala. Pero pes, way mahimo ang atong mga santos kung wala ang gahom sa Ginoo. Wala si Kristo sa ilang kiliran o sa ilang kasing-kasing. So kung doon ay mahimo ang mga santos, dili na ma-attribute lang sa ilang kaugalingon nga ngalan, no? Kung dili labaw sa tanan ma-attribute ang pagpataliwala ngadto gyud sa atong Ginoong Kristo. Dili ta magaingon nga kung ang simbahan Katoliko nanudlo nga mga santos tigpataliwala, ya si Kristo po tigpataliwala, mudaghan na dayong tigpataliwala. Di ta magaingon ana. Ngano? There is only one body of Christ, the mystical body of Christ. Kaya ang ni Kristo nga ang iglesia, yang lawas. Usa ka lawas, daghang membro apan giisip nga usa ra ka lawas. So kung dunay mahimo si Santa Maria, San Vicente, San Antonio, mahiusa na ya sa pagkabugtong tigpataliwala sa atong Ginoong Jesucristo. Mao na mga suking tigpaminaw. Hinoon pwede po nato ingnon nga there is only one principal intercessor, si Kristo ra. Pero talking about instrumentalities, ipataliwala nga instrumento adunay daghan. Di ba? Ang detalye gyud niini masugda nato kung dili manggaling karon sa ikaduhang bahin sa tulumanon, maybe tomorrow or the next. Kay ning ikaduhang hugna o bahin sa tulumanon ato sa iyong bakadag-an ang hinibang main way o dagan imong tulumanon. Kay daghan ninyo siguro naguna-una unsa man yung tulumanon na kahanon ni Veritas dinhi sa maong istasyon. Well, sa naisgutan na ito kagahapon lagi, kining babae yan nagsentro sa atong mahal nga inahan sa pagtuo Santa Maria o sa simbahan. Gani, no, na hinumdum ko ni teka, no, narasok kong dila, nalimot ko. Usag ka kanhi protestante nga na converter sa pagkakatoliko. Tama, si John Henry Newman, Cardinal Henry Newman. Gani, doon na magkabasahon nga iyang nasulat. Madud pa niya nga si Santa Maria kuno is an icon of the church. Imahin si Santa Maria sa simbahan. Siguro daghan kaninyo moingon nga sa unsang paagi nga nahimong imahin si Santa Maria sa simbahan. Well, maulagi ako mong hagiton sa pag-monitor yun niya atong tulumanon, bagong tulumanon. Mga suking di paminaw, hagahapon ato laging gilakpitan ang unang libro sa Biblia, no, ang Genesis, kapitulo 3. Kadtong gingon nato nga human mahulog ang unang tao, no, Adan ug Eva, doon na dayo'y maayong balita. Kaya gihatag ang Diyos nato. Aron dili ba ta mo feel ba og pastilan, di malasa gyud nato, no?
Ang atong unang ginikanan na hulog o natindal sa yawa. Wa gyud og katulang walay mayong balita nga gihatag ang Ginoo. So walay tsansa nga ang tao mahibalik ngadto kaniya no sa Dios. Apan wala mutugod ang Ginoo nga kahikawan gyud ang tao sa kaluwasan o kahikawan ang tao nga mahibalik ngadto sa iyang Creator kung magpubuhat. Atong gutloon pag-usab kay sayod ta no nga ang uban kaninyo aga paminaw kagahapon. Heneses Kapitulo 3 tudling 15. Kuman mahulog ang tao Adan ug Eva, tunay mayong balita dayon gihisgutan ang Ginoo. Duna natay hope. Duna natay kanang tsansa. Atong basahon bali kaya man no. Iukab pa ni Veritas ang Biblia niya. Dili magkaayo haptik si Veritas mo ukab siyang Biblia. Okay, atong basahon. Heneses Kapitulo 3 tudling 15. Himuon kung magdinumdanay ikaw ug ang babae. By the way, kinsa may giingnan niini si Ginoo. Ang giingnan niini si Ginoo mao ang bitin nga nagpakayawa, ang nagtindal ni Adan ug Eva. Sa diyang natintal gayod ang unang tao, unang ginikanan nato Adan ug Eva. Dunay gipamulong ang Dios una ngadto sa yawa ug mao ni. Himuon kung magdinumtanay ikaw ug ang babae. Mahimong kaaway ang tao ug ang bitin. Ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmokon niya ang imong ulo ug paakon mo sa bangyang tikod. Pagasuking tigpaminaw kinsa maning babae. Diin ang yawa makigbatok kaniya o atong masabot nga kining babayhana musukol gayod. Musukol gayod. Dili parehas unang babae nga si Eva nga wa kasukol, di ba? Na tintal man, di ba? Napildi sa tintasyon si Hawa. Pero kining babayhana, di klaro. Makigbatok gayod si Hawa. Klaro kayo, himuon kung magdinumta na ikaw ang babae. Ugo niya, may tungod sa mga kaliwat po sa mga babae, o sa mga kaliwat sa mga bitin, mga gihapon. Dunay panagkumbating mahitabo. Aniya, gingon, mahimong kaaway ang tawag ang bitin o mahimong kaaway ang imong kaliwat o ang iyang kaliwat. Doon naging pag-resister sa mga kaliwat sa babae ngadtos mga kaliwat sa yawa. Nabang mo dumili gayod sa mga tentasyon. Dili gayod paling nila. Ginaot po dun ta ba nga pahinumduman ta. Kita ba nga nagpaminaw karon ba sa itong kaakuhan. Ito bangyan sa Ginoo. Ngayon ta maapil tanining ipasabot din yung mga kaliwat sa babae nga makigbatok gayod. Mudumili gayod sa pagbuhat og tautan. Kaya ang pagbuhat og tautan mo may pagpasabot nga nagpasakop tas kaliwat sa bitin o sa yawa, di ba? Nya giklaro din nga kining babayhanar ba mudugmok sa ulo sa bitin sa pa sa yawa. Na umayong kag ulo, sus delikado katong ulong buak, di ba? Dugmok, patay yun. Meaning, giklaro din maong mayong balita, unang mayong balita kuman mahulog ang tao. Iklaro nga, uy, kining babayhana mabuntog yun din niyang yawa. Di ba? Tingali umayong ka. Asa mo na matuman, istorya raman na. Bitaw. Pero ako mong hagiton sa pag-monitor yun, paminaw gris mong tulumanon kay atong i-pamatuod kung i-justify nga hinay-hinay kining natuman o gani na sugda na yun sa maong babae ang pagdugmok sa ulo sa maong bitin.
Dili man ni kanabang usa ka fayat ba? Nga kanabang usa lang kapag pamilok dugmok ding ulo siyawa dili sa ni ka proseso. Ato ni masayran karon kanusa ni nagsugot. Proseso sa kaspan of time, no? Nasugda na. O ganus ang nasugdi sa mong babae sa pagdugmok sa ulos yawa. Well, mao lagi ako mong hagiton sa pagpaminaw na tulumanon. Ako lang ipasiunang daan kanang libro ni San Lucas sa Kapitulo 1 kung ayuho na tugbasa mong Ebanghelyo, hinay-hinay, uban sa pamalandong, diha, no? Atong masayran nga, tinuod ang isulti ni Veritas. Pangasuking tigpaminaw, kining babayhana lagi, mo'y atong pasabot sa atong tulumanon, nga atong gihikugma. Kining babayhana, mao may nagmatuto nato sa atong spiritual life. Yanong kinahanglan magyud mamatuto ang atong espirituhanon nga kinabuhi. Remember, no? Atong inumduman, baga suking tigpaminaw nga atong Ginoo kanunay nagpahinumdum ka nato. Kung magbasa-basa tag Biblia, kanunay gud tang gipahinumduman, no? San Mateo Kapitulo 4, tudling 4, nga nagingon siya, ang tao dili buhion sa tinapay lamang, kundili sa matagpulong usab sa Dios. Ang buti pasabot nga kung manrabaho ang tao aron magakaon, kapalitog tinapay, kapalitog pugas. Dili ego ka na, no? Matod pa sa itong Ginoo. Kinahanglan usab mo kaon kag pulong sa Dios. O man pagkaon sa itong kalag, sa itong espiritu. Mao nga kinahanglan, kumukaon ta para sa itong lawas, manrabaho ta. O nga itong kalag, ang kalag na ito, ang kinahanglang pagkaon, mga pulong sa Dios, no? Spiritual food. Di ba? Mga suking tigpaminaw. Mao nga dapat magtuon kita sa Biblia. Dapat atong ikinabuhi ang mga pulong nga nahisulat sa Biblia. So, ingno nato ba nga bulahan yuta kung tuwa kamatang sa pagkaon ang atong gi-provide, no, sa atong kinabuhi. Doon na tayo gikaon kaya wata magkinapulan. Doon na po nahimsog po na itong kalagay kaya ano na itang nagpasa naminaw sa pulo si Ginoo o gipuyan galing lang kay asahay o sa magkadagang higayon. Labi na nga kung kinibang naanad na ta sa kinibang pagkinabuhi ba nga walay pulong sa Ginoo, maanad na ta, mura bag salikwaot, mura ba o kinabang, sa may tawag na to anak, kiwa ba? Kiwa na to ang paghisgot-hisgot o mga pulong sa Ginoo, maminaw ta, gani, murag hilasan ba ta, no? Diba? Pero mo man no, sa psychology, no? Ugun sa gali imong mabansay, ora po na ma-develop dyan nimo. Kadtong mga putangawa nimo na kanunay giyus, kinabuhi. No? Siyempre, kiwahan yung ka kung mabut na diyan nimo. Pero kung maanad ka, well, di na po kakatulog kung wala na. Di ba? Alang niya itong mga Kristiyano nga kanunay hatag o bilis mga pagtulunan sa Ginoo, nahimo po nila ba nga kining kung di sila ka basa sa Biblia o di sila kapaminaw sa pulong sa Ginoo, ihimo po nilang kulang ang ilang adlaw kung di lagi na nila mahimo. Kung maabot ng panahon na sa kinabuhi, well, magsugod nga mahimo unyang kompleto ang atong pagkinabuhi. Kaya di naman tamo sugot kung di ta mga kaon sa pulong sa Ginoo, di ba? Sa laing pagka-istorya, 90% gyud nga atong maangkon ang ganti nga giandam sa Ginoo nato. Mga suking tigpaminaw, hinahinayo nato, no? O pamatuod
ay kining babae nga gisgutan din himaw ang atong ginahan sa pagtuo Santa Maria. Well, sa unsang bagay nato, no? Kay daghan manggod nga sistema sa hanay atong mapresentar ning maong kamatuoran na. No? Atong gipangayo sa Ginoo nga ug unsa nga klase nga presentasyon ang atong ma-share nga na kininyo karon, hinaot nga inyo yung masabtan ba ug makuha yun ug inyo yung matuuhan. Ipagi nato ning usa ka pangutana. Sa dihang gitintal sa yawa ang una natong ginikanan, si Adan ug Eva. Si kinsa man ang unang natintal nilang duha? Maunay pangutana. Sa diyang gitintal sa yawa ang una natong ginikanan, Adan ug Eva, kinsa may unang natintal nila? Ang lalaki ba o ang babae? Si Adan ba o si Eva? Dalaina ni mo, Brad, no? Basin mo ingon mo. Hala, ay na lang na, Brad, kay uma hibaw na to kinsa, basig malain po ang usa. Kung mutumbok ta kung kinsa nila ang hunang natintal. Well, di na lang nato na hunaon. Ngato na lang unsay mensahe niini. Nga maayo alang sa atong pagka matuhuon, no? Kanarabang kalain ba nga kining for personal gratification lang? Kanabang kanang kaugalingon lang katagbawan o kanabang sana diha? Hindi ra ba na timaan ra ba na sa atong pagka immature, no? Di ba? Kailangan ma-mature gyud ang atong pagkakita, no? Ang atong pagka tao o pagka-anak sa Dios. Kana mga sina-sina, kanang dili ta mahiubos, dili ta masuko, usa pa nang ginayang tawahanon nga usahay, adi kay usahay, sige gyud mao nay nakapahinay, no, sa atong pagtubo ingon nga mga Kristiyanos. Dili mahinawaing, dili masuko, usa pa na diha. Mga tawahanon ginaya, sign of immaturity, di ba? Gusto man ka ta mahimong mature, no, sa atong pagka-Kristiyanos. Gani nagingon ang atong Ginoo, be thou perfect, even your Father in heaven is perfect. Pag mahingpit ka mo, ingon, ang inyong amahan sa langit, hingpit. Kristilan, no? Di na ba kita magkaingon nga imposible na Ginoo, oy, saaw na ko paghingpit nga tao raman ko, maura ba yun dali malitok na to, tao raman ko, unang masipyat yun ko, kasala yun ko. Kaha, yang anong nidawat man ta ni Kristo nga atong magtutudlo, nabawang magtutudlo, nga di man ta mutuwa na, di man ta musalig ang iyang gingon, nga be thou perfect, even your Father in heaven is perfect. Dili na niya pwedeng litukon kung dili kaya na doon na. Kaya ba na kung kayahon ba yun? Kung atong yung dumilian ba itong kugulingon, nga niyaan agad mo yung matuman? Pero kung mo aliot yun nga itong pagka-atong kaugalingon ba? Itong pagka-akuhon ra yun. Amo na, ngalisod yun, diba? Pero, dili man na imposible yun ba? Kaya na may mga tao nga nagkahimo yun. Mga gihimo na itong mga evidensyas. Mga sample ba nga? O di man na imposible ang pagsunod sa mga laking sa Ginoo. Nagahan kay mga ehemplo, mamagaling atong tinuhuang Katoliko, doon ay mga ehemplo, example, sama sa mga canonized saints, Father Pio, San Vicente, San Antonio, pagkadaghan, no? Walang ko kadalag listahan dire. Muna is usas mga hinungdan po nga ang simbahang Katoliko, doon ay ipangdeklara ka mga santos, aron masayod ta nga, uy, naalay mga ehemplo. Di ta magkaingon nga imposible ba ang pagsunod sa mga lakang sa Ginoo. Mauna pagka suking di paminaw. Dili imposible. Dili na to sabton nga mga santos kadturang gikanonisa sa mga sa atong simbahan, no? Kay basig nagtuo ang atong ubang mga igsuon nga ang
santos kuno sumalas tinuhang katoliko katurang gi-canonize no dili na siya mao. Lahi ng canonized saints o ganang undeclared saints sa simbahan. Kaya ang tinuod, ang nagsantos sa tao, mao ang Diyos. Kung kita nagtuman sa kabubuton sa Ginoo, kabubuton ni Kristo, santos biyata. Di ba? Pero malisod man yun ang pagpiho nato samtang buhi pata, pananglit ikaw karon nagpuyo kang Kristiyano. Malisod ang pagpiho nagaw kung ikaw santos pagyuga, kay basig nagpagkaroon ingnon lang ka. Di ba? Pero ang labang nasayod kung unsa gyud ka, Kristiyano bagyog kang tinod o santo bagyog kang tinod, ang labing nasayod mao ang Dios, dili ang tao nga sama nako. Imong masayop ko sa pag-judge diha nimo kay tao ra man ko, di ba? I cannot see your heart. Di na ko makita imong kasing-kasing. Di ko kabasa o kung sa gyud ang imong tibok pagkatao. Labi magpakaroon ingnon lang ka. Diba? Pero ang Diyos, basa na niya. Oh. O gunya, ang simbahan saglit, hinatagan man siya kinibang gahum. Hinatagan sa otoridad. Nimingon sila, asam na mabasa veritas. Yan ang San Mateo 18, tudling 18. Suriyang nagkanayon ang atong Ginoong Jesucristo ngadto sa iyang simbahan. Iyag yung atubang una niya mga tinunan, yung giingnan. Ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab nako sa langit. Ang inyong itugot usab nako sa langit. Adunay gahom ang Santa Iglesia sa atong Ginoo sa pagtugot ug sa pagdili o sa paghimog mga lagda ba o mga balaod. Mao na duna tay kanang gitawag og canon laws. Balaod ecclesiastical, balaod sa simbahan. Lahi po itong divine law sa mas napulo kasugo. Balaod nga ang Diyos gyud mo gahimo para kanato. Lain po ng ecclesiastical law. Balaod lang, gimugna lang sa itong mga kadagkuhan simbahan tungod kay gitagaan sila gahom sa Ginoo niya na, no? San Mateo 18:18. Muna nga obligado po ta sa pagsunod sa itong canon laws, ecclesiastical law, kay gitagaan man nagkahom sa Ginoo. Klaro, no? Mateo 18:18. Ang inyong idili diri sa yuta, idili usab nako sa langit. Ang inyong itugot usab nako sa langit. So, dunay pag-approve ang Ginoo sa langit kung unsay aprobahan sa simbahan o iglesia dinhi sa yuta. So, it's wrong to say, no? Kung dunay mga preacher mo ingon nga, no, ang real church, ang tinuod nga simbahan, dili pwede makahimog balaod. No, it's wrong. No? Sayop na. Kaya kung muingon ka niya na, laksiyon na lang nato ng San Mateo 18:18. Kung gitagaan ang atong mga magbabalaod, no, sa atong nasod, paghimog mga bala, mga law-making body, no, sama sa atong nasod ng Pilipinas, how much more sa atong mga kadagkuan diya sa simbahan, di ba? Kung basahon na to ang Roma, basahon ni San Pablo, sinulat niya nga tus nga taga Roma, klaro kay nga ang gobyerno gali nato ipatahod. So meaning, whatever good ang mga maayong balaod nga himon sa tong gobyerno, ginahanglang tahuro na to. Gawas lang kung mahisupak na mo kontradihir na sa balaod sa Dios. Mugin na itong baruganan, di ba? It's better to follow the laws of God than the laws of men, di ba? Mas maayo yung tumano na itong balaod sa Diyos kay balaod lang sa tao. Kung maayo lang ang balaod sa tao, di lang niya kontrahon ang balaod sa Diyos, well, kita mga Kristiyanos, obligado ta sa pagsunod. Yan, di na ito ihikling yun ang pagabalaod sa itong simbahan. Kay ang atong mga kadagkuan itagaan og gahom gyud niya na. San Lucas 10:16 unsay gingon sa atong Ginoo, ang naminaw kaninyo akong simbahan, akong katawhan, ang naminaw kaninyo, naminaw kanako, ang wala maminaw kaninyo, wasap minaw kanako. Na?
Kung di ta manalinghog sa iglesia o sa simbahan, sama rang wa ta manalinghog ni Kristo. Nga naman, giangkon man ni Kristo nga iyang iglesia iyang lawas. Lawas ni Kristo ang iglesia. So kung unsa itudlo sa iglesia, sama rang Ginoo na nudlo niya na, di ba? So kung di ta maminaw sa iglesia, wa na to paminawa si Kristo. Kaya ang iglesia iyang lawas. Mo bitaw nga, kung dunay mahimo ang mga miyembro sa maong lawas o sa maong iglesia, di na ito maisip nga kompetensya na sa gihimo ni Kristo. No, that's wrong. Kaya nausa na diha sa pagkabugtong tigpadaliwala ni Kristo. Ang mga santos, kung doon na sila matabang ni kanato, nahimo nila na tungod sa gahom sa Ginoo. Tungod sa ilang merito, sa ilang pagsunod sa Ginoo. Diba? At ang inyong detalyo niya kung atong i-discuss ng intercession of saints no mga suking tipaminaw. Kaya nindot kaya na, no? So mga bahinas kasulatan, nga atong gihimong justification, no? Kung pamatuod, kaya lisod magunang mo, istorya lang taway pamatuod. Yeah. Sanglit kining ikaduhang bahin sa itong tulumanon karon, man masugdi na ito kagahapon, ato man ang igahin sa kanang ang main yun nga punto nato natong i-discuss ining maong mga good law mao man ang background, ang format pa aron mahulagway na ninyo dana ay nana din ang tulumanon ni Veritas nga gi-open sa TXAA 92.5. So aron ma-erase na ng kanabang question mark yes yung una-una o yun sa mga tulumanon na okay. Now, atong ipadayon gining pag-trace na to, no? Kung kinsa gining babayhana, no? Kagahapon ako namang gihinay-hinay ninyo pagpaila. Kamao na si Santa Maria o ang simbahan. Karon kadtong pangutana ba nato ba? Sa pangutana nga kinsa may unang natintal si Adan o si Eva? Oh. Well, kung atong basahon ng Biblia, ang unang yung ni Sanong sa Yawa, maong babae. Iya lang angin po ang lalaki. Sa laktod nga pagkaistorya, babae may una mibungat o konsento. Pagsugot sa limbong si Hawa, babae may unang natintal. Mao nga kung ang babae may unang natintal sa Yawa, kinahanglan po nga ang babae po may unang mubungat sa kinibang pulong nga nagpasabot nga ang grasya mahibalik sa tao. Ang grasyang makasantos kung sanctifying grace. Sumibot po sabot anak. Kanabang maayong relasyon sa Diyos ug sa tao ba nga nuluwatan ni Adan ug ni Eva kinahanglan mahibalik unang grasya, sanctifying grace, maayong relasyon sa tao, nagigama sa Diyos. Nahulog man to, naluwatan man ni Adan ug Eva. Oh, ilang giluwatan tungod kay nagpalimbong sila sa Yawa. Unya ang unang natintal mo man ang babae, si Eva man, kinahanglan pod, nga babae pod mo'y muuna. Siya pod mo'y kanabang mahimo na tong ingnon ba nga sinugdanan nga mahibalik ang maong maayong nga relasyon sa tao ug sa Dios. Babae gud may unang natintal, kinahanglan babae pod ang mahimong cause, sinugdanan nga ang kaluwasan o ang grasyang makasantos, ang maayong relasyon sa tao ug sa Dios mahibalik. Babae pod unang cause o mahimong sinugdanan. Mo bitaw nga ang atong tiyulhuyang Katoliko moingon nga mao nay hinungdan ngano nga ang Dios mitubos sa tao, wala niya gi-automatic ba nga wala niya gamitang babae? Oh. Mahimo niyang luwason kitang katawhan nga dili mo gamit og babae. Pero kay sayod siya nga babae may unang hinungdan na nalimbungan gyud ang tao kay una man ang babae may isanong siyawa. Kinahanglan po, babae po'y unang mulitok og pulong nga nagpasabot
nga ang mayong relasyon sa Ginoo ug sa tao mahibalik. Ay kinahanglan ang sinugdanan mahimong cause sa kaluwasan sa tao. Babae po'y mag-una, kinahanglan yun na, di ba? Babae gud may unang natintal. Na sa unsang bahina sa Biblia no mga suking tigpaminaw atong pamatud-an ka na mabasa nga na tinuod yun nga babae gud may nahimong unang hinungdan nga napadala ang kaluwasan sa kalibutan. Gisaad naman sa Ginoo ba nga ipadala gyud niya ang iyang bugtong anak. Nga atong gibasa kagahapon ng San Juan 3:16, tungod kay nahigugma ang Dios sa kalibutan, tungod niini iyang gipadala ang iyang bugtong anak. Karon kinsa tong mutuo niini no o kaniya no sa iyang bugtong anak magkabaton sa kinabuhing dayon. Ipadala sa Dios ang iyang bugtong anak karon sa pagluwas. Pero giyon sa man niya pagpadala, diretsahan ba? Automatic na nakita din si Kristo na tao. Mula moagi og babae, dili ingon niya na. Doon na pa'y mga tagna gali diri sa Daang Testamento. Nga ianak gid siya sa kababae. Moagi gid siya babae oy. Nga naman lagi, kamo gamit ng Dios og babae tungod lagi kay babae man ang unang nahulog. Ay ang lalaki, kinahanglan babae po ang unang hinungdan sa kaluwasan. Nga moabot ang kaluwasan, kinahanglan babae may unang himuong hinungdan o cause. Starting point ba? Mauna nga ang Diyos giluwas niya ta kitang mga makasasala pinagi sa iyang pagpakatao, pinagi sa kababae. Well, atong basahon hinahinay ang San Lucas. San Lucas Kapitulo 1. Kining maong tudling ako gining hinahinayog basa. Ya hinaot nga inyong isulat ya inyong i-take note. Haron nga dili gyud ninyo ni malimtan. O kung malimot mo, sayon i-remind kay naman na sulat, di ba? San Lucas Kapitulo 1, tudling 26, ngadtos 38. Uluhan na ini, gipahibalo ang pagkatao ni Jesus. Muman ni yun, pinaka-importante nga bahin no, sa kaluwasan. Sa katubsanan, sa kalibutan. Ang pagpahibalo sa pagkatao ni Jesus kay sa atong giingon kagahapon mo man ang mutubos ka na to, muluwas ka na to. Kamatod ba? Sa ika-unom kabulan sa pagmabtos ni Elizabeth, bedawi atong usbon pagsitara mo mangisita, San Lucas Kapitulo 1, tudling 26, ngadto sa 38. Okay, atong basahon. Sa ika-unom kabulan sa pagmabtos ni Elizabeth, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa kalungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. Oni no sa pagkaunom ka bulan sa pagmabdos ni Elizabeth. Kisa man tong mabdos ni Elizabeth o si San Juan Bautista, di ba? Sa ikaunom ka bulan sa pagmabdos ni Elizabeth gipadala sa Dios ang anghel ni si Gabriel ngadto sa kalungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa kabatan-ong dalaga nga sinayuran sa kalalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nindot kayo. San Lucas 1:28. Giingnan siya sa anghel sa Santa Maria. Paglipay ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Mohunong sa kukajot dire kay akong ipahibalo ninyo ang unsa gyoy
pinaka duol-duol bagyos litra por litra nga hubad aning Lucas 1:28 kay kinigong akong gibasa nga hubad mayong balita Biblia more man siya paraphrasing version man siya nabang ugon say nasabtan mo po ginana pod paghubad so dili siya literal translation dili siya parehas King James nga murag na pagka-literal dili noon 100%. Kining mayong balita Biblia paraphrasing yun siya more ni siya kanang ugon say nasabtan gingunana pod paghubad dili siya literal translation. Ako mong pahibaon nga kung inyong gawion ang Grego nga Biblia mabasa ng bulong kikaritomene sa Grego sumunang kikaritomene muna gipamulong sa anghel ngadto ni Santa Maria kikaritomene kung atong hubaron yun duol yun ba sa in English takdo yun ba nga sa Grego full of grace ang buti pasabot nga si Santa Maria puno sa grasya full of grace kanang lituko na to Santos nga Rosario balik-baliko na to ang pagka full of grace ni Santa Maria that is biblical dili na mao lang nato nga watay gibasihan pangapulong ka na sa anghel ato lang gibalik-balik arabay uban mga igsuon nato musaway ang balik-balik hindi ko na namayo kay gisaway ko na sa Ginoo tinuod bitaw na dunay balik-balik ang gisaway atong Ginoo gutong mga vain repetitions pangapulong bang way nungdan balik-balikon way ayo na pero dili tanang pulong balik-balikon dawtan sama aning mga pulong sa Biblia kanunay man atong ibalik-balik og basa di ba dawtan day na dili gani ang uban atong mga igsoon ng mga pastor sa nagkadayang tinuan si magbalik-balik ang mga teksto pagpamulong di man na dawtan di ba depende sa pulong balik-balikon kung dawtan gali balik-balikon, way ayaw na. Pero mga pulong maayo, balik-balikon, maayo na. Parang di malimtan, di ba? Oh. Kanang pulong sa anghel, may tungod ni Santa Maria, kung ato nang balik-balikon, di na dawtan, kay anghel ko may unang namulong niya na. Tingali mangutanang uban, unso may ihemplo ana veritas. Naka na mga pulong maayo balik-balikon, kinahanglan yun na. Kaya ningon magkaana. Well, pagkadaghan. Usalang libro atong kutloon, akong ihatag ninyong pamatuod, kanang sa Salmo 136. Ato ning basahon, di lang nato doon kay taas man. Salmo 136. Kaya kanang atong balik-balik sa mas litania, gi-pattern yun na diri Salmo 136. Ito balik-balik sa mga pulong mayo. Muna atong ebidensya, dokumento, kaligunan. Nga dili daw ta ng pagbalik-balik sa mga pulong mayo. Sama na atong litania. Basahon na to, Salmo 136. Gikan yun ni tudling 1:26 pero di lang ako tiwason kay purpidang taasa kayo. Bisig taman lang is 9. Gingon diri, o pasalamati ang Ginoo kay maayo siya. Ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kangturan. Pasalamati ang Dios sa tanang mga Dios, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Siya lamang ang nagbuhat og dagkong milagro, ang iyang gugma malungtaron. Pinagi sa iyang kalam, gibuhat niyang kalangitan, ang iyang gugma malungtaron. Gibuhat niyang yutay babaw sa lawom nga tubig, ang iyang gugma malungtaron. Siya mao'y nagbuhat sa adlaw ug sa bulan, ang iyang gugma malungtaron. Ang adlaw nga mao'y magmando panahon sa adlaw, ang iyang gugma malungtaron. Ang bulan ug kabituonan magmando sa kagabion, ang iyang gugma malungtaron. Di ko lang tiwason. Ibasid mo ingon mao'y nagadsi si Veritas. Naglitaniya. Well, ako lang gibasa. Ang gikan tudling 1:9, balik-balik nga pulong, nagtubag-tubag. Di ba? Minana mo na litaniya. Si Kristo ba nagampo balik-balik sa mga pulong? Kantong sa San Mateo
26. Atong basahon? 26 ba to? Basig nalimot ko. Ako sang tanahon. Okay. Basig mo, ihon mo nga. Uy, dili man na, mao. Kaya diya, San Mateo 26, tudling 44. Dayon ngadtos 44. San Mateo 26, tudling 41 ngadtos 44. Matud pa. Pagtukaw kamo og pag-ampo, aron dili kamo madawog sa panulay. Anda mang espiritu apan luya ang lawas. Ug mibiya si Jesus pag-usab og nagampo. Amahan ko. Imo gayong ipainom kanako kining kopa. Matuman ang imong pagbuhot. Og mibalik siya pag-usab og mga tinundan nakaplagan niya nga nangatulog kihapon kay katulgon man sila kaayo. Mibiya na usab si Jesus kanila og nagampo sa ikatulong higayon sa samang mga pulong. Ha? Ang atong Ginoo nagampo sa ikatulong higayon sa samang mga pulong. Samang mga pulong yang giampos to pabalik-balik. O niya itong ebidensya kaligunan nga dili tanang pulong balik-balikon daw ta. Kaya gani ang atong Ginoo nagampo balik-balik man sa mga pulong. Yan kadtong ganina akong ibasa yun ito kalimti. Murag yung litaniya, no? Salmo 136. Nahinumdum ko susa sa atong mga tigpaminawan dito sa Pikas istasyon, sa dito pa ni Pikas, lahi lang ang title. Ingon siya. Text siya na ko, uy Veritas, kanang wala may tudloy sa una na. Kalawa ni biya lang mismo pagkatuliko, kaya may tudloy ana. Nalingla lang mi sa uban, abig wala na sa Biblia, naaman di ay. O lagi nga, di lagi itang magdali-dali. Nabang magdali-dali batag hukom, desisyon ba nga, wa na to ayuha bagyog uting kay unsa gyud ang Romano Katoliko. Basin, ang ato lang nahibawan may tungos Romano Katoliko katurang mga negative sides. Katurang mga abuso sa mga sakop. Lahi ra ba ng abuso? Lahi po ng tinuhuan. Kinahanglan mantigo ta mo qualify. Kaya ang pagkakatoliko, abot pasabot, pagsunod sa mga pagtulon ang Katoliko. Ang pagkaabusado, lahi na, wa na labot sa pagkakatoliko. Inabusado na, no? Kaya ang tinuang Katoliko, nagtudlo o kasantos. Pagpuyong matarong, wa na magtudlo ginautan. Muna kung makakita kang Katoliko nga salbahis, dautan, dili tungod silang relihiyon, tungod na silang pagagahig ulo. Moro siguro nakita na to, siguro kita tagpare nga dili maayo or ang personal aspect may atong gilantaw ra. Wa man nato tanaw ang iyang spiritual aspect, ang iyang mga pagtulunan. Ang prueba ba nato kung sundon ra nga mga pagtulunan sa tinuang Katoliko, makasantos ra ba gyud? Makabutan gyud. Ang prueba nato kana dayong kinabuhi sa mga santos. Palit ragon mog libro kanang The Lives of the Saints. Pastilan ako nakabasa man gyud. Makaingon ko nga, ako naningkamot, magaling ko makasunod sa mga pagtulunan sa Ginoo, pero akong gitandi, akong kagalingon kanila, matayang makaingon ko, pagkalayo aran ako. Pagkalayo aran ako. Una, nga, kung sundon lang mga pagtulunan, makapabalaan. Pero kung dili sundon, magkadautan po, di ba? Mauna nga dili ang tinuhuan may pasangilan. Kung kita tag pare nga badlungon, kita tag Katolikong badlungon, dili ang relihiyon mo'y pasangilan. Ang pasangilan ang pagkagahig ulo niya ng tawhana. Dili ang relihiyon kay unfair biya po na. Kay pananglit, magdagan ka sa kadalan, kay madagma ka, kay napandol ka, kay naibato. Kay nimong subago ng bato o kanang dalan, kay napandol ka. No way. Wa man na, di man na mo'y cause. Ikaw kay nagdinangag ka diha. Ilan na po, pananglitan kita ka o mga Katolikong badlungon ayaw, relihiyon may pasanginli. Ang tao, anong wala niya sundang yung relihiyon? Kung sundon lang yung relihiyon, makapabalaan yun, siguro ako 100% yun. Kinahanglan atong ipatinaw po na itong mga pagtulunan. Bitaw akong gihagit kagahapon nga, sundag yun ninyo ng tulumanon kay kadtong mga wala masabdi na to, sama sa larawan, mga santos, purgatorio, santo papa,
Unsa pa na diha nganong nga ang simbahan ni Kristo nga iglesia ni Kristo manunta mabasa sa Biblia nganong gitawag pud og Katoliko, gitawag og Romano, na naara ba yun ay kapasikaranan sa Biblia? Kaya ang iglesia ang gitukod ni Kristo, dili biya usara ang katawagan, daghan ra ba kayo? Iglesias Pagkabalaan, Iglesias mga Hintil, Iglesias Corinto, pagkadagan, Iglesias Tesalonica, na niya, nganong natawag po sa Katoliko, well, at ang hidinihis tong tulumanon, kaya bisan pag kunsaon og daghangala na, basta usara gitumbok, usara yun na. Sama, si Simon gitawag og Pedro, usara man si Simon og si Pedro, di man daghan. Si Saul gitawag Pablo, usara na. Ang iglesia ang gitukod ni Kristo, natawag lang og Katoliko, kay unsa man ang Katoliko, universal, makilapon. Buti pasabot nga ang iglesia ang gitukod ni Kristo, ang kinaiyan niini mo kailaps tibuok kalibutan. Therefore, ang iglesia ni Kristo ang tinuod Katoliko. Kay but pasabot ang Katoliko, universal, lukop. Kadudang ningon siya, panglakaw kamos tibuok kalibutan. Buot niya ipalukop nga sa kombinasyon sa Grego kinat sila Katolika. Ang Grego, kataholos. Muna mong gawas ng terminong Katoliko na si in English, universal. Eh kung mayroon ka nga dili universal, ang tinuha ni Kristo sa ito pa, para na iso sa kadapit. Na di man takaingon anak, pang tibo kalibutan man. Gani, at ang idinihistong tulumanon. Kay munay, kanang distinguishing mark, ilhanan sa karaang katawhan sa Diyos nga mao ang Jewish religion o ang ilhanan po sa bagong Israel nga mao ang Santa Iglesia. Ikadtong Jewish religion, gitawag tong Jewish religion kaya alang lang sa mga Hudeo. Pero sa tinuhuan ni Kristo, gitawag og Catholic, universal, tungod kay para sa tibuok kalibutan. Di lang para sa mga Hudeo. Mula na akong pasiunang anak kaninyo mga suking tipaminaw. O gunya, sa atong background, atong natiman-an ba nga, musugod na tag-extra. Hapit na, mapupus sa atong oras sa ikaduhang bahin sa atong tulumanon karon. Mao nga, muhangyo ko kaninyo nga ugma na to ipadayon kini. Kining pagpasa sa San Lucas Kapitulo 1, tudling 26, ngadtos 37. Atong tunan pagayo kinsa ning babayhana, atong ipamatuod, nga tungod kay babae may unang natintal sa yawa, hos, nga nahulog ang tao, hinungdan, babae pod kinahanglan ang unang hinungdan nga moabot ang kaluwasan. Mga suking tigpaminaw, sanglit, piki na ang atong panahon. Ayaw ninyo kalimti pagsunod ni ugma samang oras ug istasyon, no? O gatong ipahibalo kaninyo nga kung gusto mo makatuon pod pinagi sa internet so mga Katoliko nga pagtulunan, dagang kayo mga Catholic websites nga itong matunan sama sa EWTN.com, Catholic.com, o kung gusto mo ka ng Filipino site yun, kanang Katoliko.com. Dagkan kayo mga links po. Si klase-klase yung mga pangutana, ako dihagi ko nakakataon pagayo. Salamat ko niya ng sa Filipino site Katoliko.com. Kaya mga pangutana sa uban na mga iso natubag diha. Mga suking tigpaminaw, kuha na kita, no? Kuha na tayong panahon. So, sa ngalan na lang sa itong mahal nga inahan. Kung by the way, nalimot ko, pasiuna pahibalo ka ninyo nga karondeng adlaw, birthday day sa atong Santo Papa, Pope Benedict XVI, no? April 16. O kung access mo sa EWTN, na i-link dia. Gusto mo masayo doon sa kinabuhi ni Pope Benedict XVI, no? Sa EWTN.com. Okay, hangtod na lang og mapuhon kining ubos nyong sulugon sa Mount Tulumanon, The Woman I Love. Shelbert Dundoyano Sr. alias Veritas Moingon. Sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen.